Karong adlaw ako yung gimi nga lago na pinakanindot nga bukid nga naay lake diri sa Cotabato. Walay lain kundi ang Lake Hulon. He said one day you will never stay behind, so never lies you. Putik kamay yung tanan mga boss no. Karong kabuntago nagready me para ang bukid among sakaon. Kamusta mo anak? Kondisyon pa gyapon. Kondisyon pa? Lagi og walay lipstick wa na. Wala lagi mo na kuha na sila gina bakunahi. Unsa man gud pod ni si Mr. Lim nga magdaladala mag-anak mo sa kag bukid. Pero anyway, kuyog day na mo among manager. Nagdala po day mi og licensed drone specialist. Ug bago ang tanan kailangan sa day mi magampo para safety among pagsaka. Time check mga alas 12 na jud mi sa udto nagsugod og baktas mo nang hastang inita. Ang nakanindot sa mga ngunaning laaga kanang daghan mo magbaktas ba. Karon mag-survey na punta og yuta. May pagwa na mo nagikuyog si manager kay magsige ra man ni siya pangitag yuta para ibaligya. Anyway, sa mga nangutana kung giunsa na mo pag-abot diri mao day ni ang tubag. From Tagum City ni biyahe mig almost 7 hours para moabot mi diri sa South Cotabato, Tibuli. Ay lang pud mo katingala nung gihikot na among bag sa motor. Kay mosakay pa man taan nig habal-habal daan. Murag challenging pud kayo ni ilang dalan, diri jud ka matistingan. Pandamay may gani nakalikay. Pero dili pa na mao, tanawar gud ni oh. Hapit mini banking Superman 2.0 oy. Medyo kapoy jud siya pero okay ra, madala rag smile. The smile on your face. Wow naman. O di ba nakita ninyo nag-smile ra ko pero deep inside na ko'y problema. Mao ni siya o paminawa. Ang problema na ako karon nga hiking na mo is wala ko kadala og jacket. Sa likor ako. Sunburn din ni padulong. Aside sa wala ko'y jacket, wala pa jud ko'y tubig. May gani ang nakanindot aning lugar na kay naa sila'y natural flow of water diri ah. Ang lasa niya mura rod gihapog nature spring kaso wala pa lang naripak. Hayop ka talaga. Pero dili lang man ako ang gikapoy, halos kami man tanan. Ang uban pagali kay naa didto sa iwit na biyaan ug ang ilang gibati halos di na masabtan. Don't worry, I understand your pain. But I always do believe that difficult roads are often leads to beautiful destination. Welcome to Lake Hulon. He said one day you will never stay behind, so never lies you. Kaning lugar daghan mo mabuhat nga memory sa inyong mga barkada. Bisan pag ang uban plastic ug dili tinuod sa imuha. Pero okay ra, ana man jud ang kinabuhi mao na magpadayon ra gihapon ta. Mao na ginaingon nga bisag unsa pa na imong problema, laban lang.